Wen! Sus! Wa dyan yung tuman sa kong sugo. Kadaghan sa hugason. Saan yung bataan nyo? Hindi naman maminaw sa kuha. Wen! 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 Saan na? Sus! Naramli ka ng bataan ka. Naunsa naman taon kayo makanituman sa kong mga sugo. Asa mo po akong tumanon ato nga daghan magkikagsugo. Kato mo hugason, huwag yan mo giugasan. Mo naman kayong dagdaghang sugo kay bisan niya sa wadyo kay ituman. Ay sus ka na raman di ay pwede ramang gunaon niya. Nganong imo mang kunyaan? Nga mapalo nga agad sa tubig karon. Eh kung mapalo ang aga sa tubig karon pwede pa man yang gabi eh. Hay naku ni bata gahian nimo gulo oy. Sayang lang pagpadako sa imo di lang mapuslan. Ay ma kung sa trabaho di man ko mapuslan. Ang itsura na lang atong basihan. Hay gusto nung bata ka nagmahay jud ko nimo na anak tika. Nako ma ayaw lagi unaha imong pagmahay ma. Kay basig maartista ko tungod sa kong kagwapo. Ma-proud ka ba? Kalagot mga bata ka. May pagwa ka na kong ipakaon og tarong, gipadako og tarong, di man gihapon ka mapuslan. Ay sus ma, sala din ako nabuhi ko ning kalibutan na. Sala din ako nga inyo kong gipadakog tarong, inyo kong gipakaon. Sala na nako. Daghan na kay kag drama ba? Magpahugas sa ikong plato sa imo ha. Ay sus ma, uy, drama-drama sige na ma, ikaw na ipanghugas tra okay, basketball ako ba? Lem! Lem! Uy, uy, baby girl. It's my baby girl. Nawik ka naman yung akong baby. Eh, ganina na din ka nagmata. Mama ka na nawag sa ako. Oh. Sus, abtik yun kayo basta uyab na manawag. Gigutom na niya akong baby ni. Hala, gigutom na jud ka kaayo. Wait lang ha. Ma, sapay sa ano kanon? Oo na, napay sud og kanon, pero way plato. Wait, plato. Baby girl. My baby. Kaya pa nimong kagutom? Kaya pa, pero gikutom na. Ah, so kadali lang kayo may baby kay mabusog naman niya. Ako ray bahala sa iyo. Mahugas sa plato ha. Mahugas ako plato. Ah, pag-relax sa dito ah. Mahugas ako plato ha. Gapa na niya. Baby, ang dapat piniguto ko ng baby niya. Mahugas ako plato. Sana. Thank you, Daddy. Ito ba sige sige mahugas ako. Mahugas ko ma. Mahugas ko isa ka plato kay gutom na akong baby girl. Isa ka plato? Isa na lang tanan. Isa ka plato na kung dali ko gutom na si baby girl. Unsan yung bataan yun? Isa ka plato hugasan? Yung bataan eh. Ante! Ay, gang! Asa na yung hugas si Mr. Lem? Kaya tabangan na lang ko siya na hugas ba? Na dito gang, sa kusina gang. Adtuwa lang dito. Ah, thank you, Ante! Tessa, maraganiya raman to sila ng hugas. Wala pa man yun ng gawas. So, mandilag sudan o ganon. Kaniingo na nga daghan di kay hugasan. Tabangan na takan ako. Uy, Disney princess ganiti ka no, dapat di ka maghago. Kaya rin ako Clyde ay nagkabala ka dira. Saon ang pagkabibigel no, mutabang kag hugas. Yay! Thank you, Daddy! Tangilinggig. Ko timbis isara ka plato kung hugasan. Mahurot man guro ni tanan.